Kumusta ka mo tanan dinha? Hinaut pa unta nga ang Ginoo kanunay magauban kanato sa atong pagtuon karon. Hinaut pa unta nga ang tanan okay lang dinha. Nahibalo ko nga kusog ang ulan, siging gaulan. Diri sa among lugar init kaayo, siguro sa 10 o 12 ka adlaw init kaayo ang among lugar. So bisan pag ingunaan na magpasalamat gyapon kita sa Ginoo kay gihatagan man niya kita og kinabuhi. So magpasalamat lang ako sa tanan nga mitabang sa mga tawo nga nagpreparar sa snacks. Daghan salamat. Ang Ginoo unta mag-ubang kaninyo o kadto pong magatuon karon nga hinaut po ang Dios mag-ubang kanaton tanan. So without further ado, so walay paglangay-langay, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, dakan salamat karon nga kami makatuon sa imong balaan nga pulong. Ginoo, wala kami sa among ikutlo ang gisulti ni San Pedro. Nga wala kami kwarta, wala kami silver and gold, apan aduna kami Ginoo sa among kinabuhi. Ginoo, hinaut po unta imong abrihan ang tagsa-tagsa namo kakasing-kasing karon. Hinaut po unta nga kami maging humble, mapainobsanon. Hinaut po unta nga kami mahibalo sa imong power, sa imong gahom. Hinaut po unta nga kami mahibalo nga imo kaming gisugo aron nga ang imong pulong, ang imong gihimo dinhi sa kalibutan makahibalo ang tanan, Lord. Pasayloa kami sa among mga kasala sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. Sa dili pa kita magsugod ang atong normal, mag-review kung hain man tagikan. So atong mahibaw-an nga kini gisulat ni Dr. Luke, usa ka doktor. Iyang gisulat ni aron nga mahibaw-an nato unsay nahitabo sa mga Kristiyanos, unsay nahitabo sa mga bag-ong Kristiyanos, sa mga disipulo, sa mga apostoles nga gibiyaan ni Hesus. Ang ilang paglantaw gibiyaan sila. Apan si Hesus nag-promise, nagsaad nga ayaw mog larga dinhi sa Jerusalem kay ako mong tagaan og gasa. Ang gasa ang Espiritu Santo, ang ikatulo nga persona sa Trinity. So mao ni istorya sa libro nga buhat kung unsa may gihimo sa Espiritu Santo sa mga bag-o nga sumusunod. So sa walay pa sa verse 1, sa chapter 1, sa chapter 1, atong mahibaw-an nga ang gisaad ni Jesus miabot ang Espiritu Santo, nakadungog sila hangin, and then dinhay mga suga mura og kandila sa ilang mga ulo kining mga 120 og makasulti sila og laing pinulungan. And then nakasermon si San Pedro. Nakasermon siya kay mga tawo nangutana ngano maning nahitabo. So nagsermon siya nga kinahanglan ang iyang message mao nga maghinulsol sa sala. Kamo maghinulsol sa sala, wala na mo sa mga layo na mo kayo sa atong Ginoong Hesukristo, maghinulsol. And then sa sunod ato usab nga mahinumduman nga kini sila kini mga disipulo sige gihapon moadto sa templo mag-worship, mag-ampo. So usa ka panahon ni ana mga 2 na ka bulan sa si Jesus miadto sa langit. Pag-agi nila sa usa ka gate, sa usa ka pultahan dinhay bigar, dinay makalilimos nga dili makalakaw sa 40 na katuig ilang naayo. Kay kining bigar, kining makalilimos nangayog kwarta. Mingon si Pedro ug si Juan, wala mi kwarta. We don't have silver and gold, but we want you to stand up. Good. Pero gusto namo nga ikaw makatindog, mao na among ihatag nimo. So naayo ang bakol,
ang bakol milokso dayon og sila miadto didto sa templo misulod. Og ang mga tawo natingala kung unsay nahitabo. Nganumang kining bakol nga ilang makita kada adlaw na ayo man makalukso naman. So nakasermon usab si San Pedro. Og sa iyang sermon miingon siya nga kining gahom nga naayo dili tungod namo kundi tungod sa gahom nga kami gigamit sa atong Ginoong Jesucristo. So kinahanglan mag-amping kita na ay mga tawo nga moingon nga gahom nako ni. Si San Pedro miingon gyud sila ang unang mga Kristohano ang sumusunod ni Jesus nga ang gahom nila gigamit lang sila dili ilaha. Karong panahon na usab kay bulo ako diri sa Amerika na ay daghang mga maayong musulti, maayong musermon. Nakakwarta sila. Ang uban nila adunay eroplano, adunay gwapo kay balay. Ingon sila ako makaayo. So mag-amping kita sa mga tao nga gigamit nila para sila makakwarta for their own good sa ilang kaugalingon lamang. So and then samtang nagsermon sila, nag-explikar nga kini gikan ni sa atong Ginoong Jesucristo. Ang kini ang gahom gikan sa Ginoo nga bisag ang atong Ginoong Jesucristo tuwa na sa langit pero ang iyang gahom naa gihapon. So nag-explikar sila, samtang nag-explikar sila ang mga haring gangis ang bot na kong ipasabot ang mga leadership sa templo. Katong mga big boss sa templo, ang Sanhedrin, katong mga tao nga mao'y responsable nga patyon ang atong Ginoong Jesucristo, mao'y nangutanan ni nila ron. Worried na sila kining mga leadership. Worried na sila nga ang gahom mawala na nila. Kay naigiingon sa in English, you are rocking the boat. Nga okay lang unta mi diri, kami ang pangulo, daghan mi kwarta diri sa templo. Karon inyong ning himuon nga mawala namo. Og kamo istorya mahitungod ni tawhana. So giimbestigar sila si San Juan og si San Pedro. Sa Kapitulo 4, giimbestigar sila. Hay manigikan ang inyong power, ang inyong gahom. Kinsa man tawhana sa inyo, sa ngalan nga naayo ni. Lingon sila, karon nakahatag na pud og chance, naka-opening, naka-chance nga sila makasermon sa mga leadership, sa mga pangulo. So, kung wala sila dakpa, dili sila makasermon sa mga leadership dito, sa mga high priest, sa mga Sadducees, sa mga Phariseo. Karon aduna sila na chance nga maka-sermon. Og usa sa sermon nga iyang ginan si San Pedro, giingnan sila nga ikaw ako ato gining bantayan, ato gining hinumduman. Kapitulo 4, versikulo 12 sa buhat. Guys, abrihan nato ang Bible nato sa New Testament, magsugod sa Matthew, Marcos, Lucas, Juan og mga buhat na kita sa Kapitulo 4 atong basahon kining versikulo 12. Mao ni giingon ni San Pedro. Siya ang kaluwasan gikan sa impierno, gikan sa kamatayon nga wala ang Ginoo uban kanimo. Ang kaluwasan lang makaplagan lamang diha kaniya, diha kang Hesus. Kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato, makaluwas sa impierno. Wala nay lain, bao nay pulong nga gisulti ni San Pedro. Wala nay lain. So,
Tanaw ninyo ng pulong wala na laing gyud, wala na laing relihiyon, wala dili da importanteng relihiyon, dili da importante nga ikaw sikat, relihiyoso ka kung say nahimo nimo sa kalibutan, kundi ang kaluwasan naa lang sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Mao nay gisulti ni San Pedro. Okay. So paghuman sila gi-release, and then and then muadto na si kita sa versikulo 23 sa kapitulo 4. I hope we can finish this. So, pag-release nila, miadto din sila sa ilang mga kauban sa mga Kristohanon, sa mga sobra na sa 3,000, 4,000 na mga Kristohanon, mga barkada nila. Atong basahon ang 23. Sa dihang gibuhian na si Pedro ug si Juan, namalik sila sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila ang gisulti sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga kadagkuan sa lungsod. Unsa may gisulti nila, ayaw na mo pagsulti may tungod sa ngalan ni Kristo. Ni Jesus kanang tawhana, ayaw na ninyo isulti na. Kay naay mahitabo ninyo. Sa kalibutan karon, kung muadto mo sa Middle East, ayaw pagsulti may tungod ni Jesus, kundi ma-problema ka. Ang uban potlon ug liog. Kini usab mao ni pagsugod na sa persecution nga gilutos na ang mga Kristohanon. Kini ang pagsugod gyud. Apan ang paglutos mao'y nakatabang sa mga Kristohanon nga nagdaghan ang Kristohanon tungod sa paglutos. So anyways, so gi-report nila. And then verse 24, sa pagkadungog ni ini, naghiusa silang tanan sa pag-ampo sa Dios. Miingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anak nila. So sa dihang nadungog nila ang report, nag-ampo sila. Mao ba na atong reaction kung adunay mahitabo sa atong kinabuhi nga mag-ampo dayon sa Ginoo, nga atong ihatag ang problema sa atong Ginoo? Mao ba na atong decision dayon? Ang mga disipulo, ang mga sumusunod na Hesus, dili ilang gihatag sa Ginoo ang problema. O silang tanan adunay mga pulong ani nga atong tan-awon, naghiusa sila. Naghiusa sa pag-ampo. So ang ilaha, united sila, nag-ampo. Mao ni kinaiya sa mga bag-o nga Kristiyanos. Sa pagsugod gyud, baby Christian. Mga bag-ong nataw nga mga Kristohanon, bag-ong Kristyanismo, mao ni ilang gihimo dayon. Sila naghiusa. And then, sa ilang pag-ampo, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anak kanila. Ilang gi-recognize nga ang Ginoo ang makagagahom sa ilang pag-ampo. 25, misulti ka, pinaagi sa among amahan nga sa David, nga imong sulugoon, o gilamdagan sa Espiritu Santo. So, bisag sa unang panahon, so wala pa si Jesus, di na Espiritu Santo, nga gilamdagan si Haring David. Kining pagkahuman, ilang na-memorize, mukhang murag na-memorize nila ang Bible. Ang ilang Bible, ingon ani scroll. So mao ni kung magbasa sila, ingon ani na nahibaw-an day nila, so gikutlo nila gikan sa Salmo ang ilang pag-ampo, niingon sila. Nganong nasuko man ang mga dili Hudiyo, o nganong naglaraw man ang katawhan o mga butang nga walay kapuslanan, nga nangandam ang mga hari sa kalibutan, o ang Pangulo nagtigom batok sa Ginoo o sa iyang Misaya. So, ilang gikutlo to, nga kining tanan nga nahitabo na plano na ni.
na nahasulat na sa karaan nga tugon ang mahitabo. Continue ang ilang pagampo. Kaysa pagkatinuod ni ining maong syudad, si Herodes o si Poncio Pilato nakikiusa nga mga dili Hudiyo o sa mga taga-Israel batok kang Hesus. Ang balaan mong sulugoon nga imong gidihogan. Gidihogan Misaya or Kristo. Apan pinaagi niini ilang gibuhat ang tanan nga imo nang gitakda nga mahitabo. So ang nahitabo di ay sa ilang pagtuon sa Biblia gitakda na ang tanan nga nahitabo. Ang Ginoo ang responsable. Usay lisod na ito ning masabtan. Nga himuon ni si Ginoo pero ang Ginoo adunay plano. Usay dili nato mahibawan. Miingon sila kining tanang nahitabo nila nasulat na ni. Nahatakda na, gitakda na. Verse 29, ug karon Ginoo, tan-awa kining mga pangpanghulga nga ilang gibuhat ug hatagi kami kaisog kaming imong mga sulugoon sa pagsulti sa imong mensahe. So unsa may unod sa ilang pagampo? Niingon ba sila nga hinaot pa unta nga kini sila maligsan og tartanilya. Hinaot pa unta nga kami makadalagan nga walay mahitabo, nga dili kami mamatay, dili kami mapreso. Mao ba na ilang pagampo? Ang ilang pagampo nga hatagi kami kaisog kaming imong mga sulugoon unsa sa pagsulti sa imong mensahe. Ang gipangayo nila kaisog nga bisan og dili gusto sa ilang mga leaders. Apan ang ilang gipangayo wala mingon nga mo surrender kami Ginoo. Kundi dili kami mutuo nila apan hatagi kami og kaisog, boldness sa pagsangyaw sa maayong balita. Aduna ba kitay kaisog sa pagsangyaw sa maayong balita? Mga kaigsunan, mao punay akong ampuon kay usahay wala ko'y kaisog sa pagsangyaw sa maayong balita. Kay usahay mahadlok ko nga katawuan nila nga unsa man ka ignorante baka nganong gasulti man ka maitug ni Jesus or maingon sila nga dili man si Jesus lang ang manluluwas, makipag-argue sila. Dili man lang si Jesus ang dalan kamaturan ug kinabuhi nga walay katapusan. Ang tanang relihiyon moingon sila paingon sa langit. So gakinahanglan usab ako nga mag-ampo nga hatagan ako kaisog sa pagsangyaw sa maayong balita. Kitang tanan gisugo ta. Maayo gani kay wala kita nakapuyo sa usa ka lugar nga kung musulti ka mahitungod ni Hesus, sa ubang lugar mamatay ka. Maglisod ang imong kinabuhi. Bisan dito Saudi Arabia, sa Iran, Iraq, Pakistan, Northern India, Northern Africa. Naglisod ang mga Kristiyanos karon. Daghang gipamatay. So ang ilang pagampo kaisog. Verse 30, kaisog unsa may kaisog di unsa isog lang ba sa baho kay wala maligo or sa pagsulti sa mensahe? Unsa may mensahe makapangutana kita nga si Jesus nagpakamatay sa imo ug sa akong sala. Nalimpyuhan niya ang atong sala. Verse 30, ituyod ang imong kamot aron sa pag-ayo og itugot nga mahimuunta ang mga butang nga katingalahan og ang mga milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugoon nga si Jesus. Pinaagi sa ngalan ni Jesus. So ang mga milagro dai nga atong makita gikan ni Jesu Kristo.
Bisan si Jesus dito na sa langit, apan ang iyang power, ang iyang gahom, ato gihapong maggamit, nagamit gihapon din pinaagi sa Espiritu Santo. Then verse 31, human sila magampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman. Dinay linog, wala ko kay balog pilay intensity, apan nauyog og silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug sa walay kahadlok nagwali sa mensahe sa Dios. Wow, unsa man ni nahitabo? Naglinog sa dihang miabot ang Espiritu Santo nila, sa dihang gihatagan sila og sa walay kahadlok nga mo sermon mo sulti may tungod sa atong Ginoong Kristo, nauyog ang lugar. Sa among lugar din walay linog. Naami winter, tugnaw kayo, daghang snow, apan walay linog sa amo adiri. Apan dinay usa ka sitwasyon. Nasa dinha ko sa BJMP Gahulngan. Nagtudlo ko. Ang among plano gyud nga alas 12 moadto mi sa Tiangge maniud to. Akong grupo. Apan wala din mi nakaadto kaysa nagtudlo ko daghang pamang pangutana. So sa duol ng alas 12 miingon kong moadto na taman maniud to na kitas. Kay bala mo sa wala pa mi makaabot sa Taytayan paingon sa Tiangge, miabot ang dako kaing linog. Kitang tanan din nahibalo ang Tiangge naguba. So kung wala nangutana ang mga PDL sa BJMP Gahulngan, wala na unta ko karon. Apan nagpasalamat ko nila nga sila nangutana pa. Nga wala dayon mi nakaadto. So kining linog, so mukhang nagpalayo tayo pero kini ang linog walay nahitabo sa bongbong, wala naguba. Mura usab ni naay mga tao nga nakadungog sa pulong, nga nakahibalo sa Espiritu Santo, apan walay nahitabo sa ilang kinabuhi. Bisag unsa pa kadako sa linog, walay pagbag-o sa ilang kinabuhi. Kini mga tawhana dinhi nabag-o sila. Nagsermon, di wala ni sila mahadlok kung unsay may tabo nila. Makahadlok ni gusto. Kay kining mga tawhana, mga leadership sa templo, sila ang responsable nga gipatay ang atong Ginoong Kristo. So apang karon tungod sa gahom sa Espiritu Santo, wala na sila mahadlok. Verse 32. Ang pundok sa mga magtutuo, Kristiyanos, mao na giingon nila sa unang panahon, magtutuo. Nagkahiusa sa huna-huna o kasing-kasing. So, importante ng pulong nga ang mga Kristiyanos, ang magtutuo, nagkahiusa. United kanang pulong, nagkahiusa sila, wala sila siging gaaway. Naguna-una, nakiusa sa ilang huna-huna ug sa kasing-kasing. Wow, mao ni Kristohanon sumusunod ni Jesus sa unang panahon. Ug wala kanila miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan. Kundili silang tanan nagambitay, naipulong nagambitay sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. So kining mga sumusunod ni Jesus, baby Christian, makita nato ang unity, ang pagkahiusa. Ikaduha, nakita nato nga sila maampuon. Ikatulo, sila mahatagon. Generous. Imagine, ang ubang kabtangan ilang ibaligya aron nga ipakaon para itabang sa mga pobre. 33, uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi may tungod sa pagkabanhaw sa Ginoong Jesus.
Ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Ang mensahe nila unsa? Ang pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. Daghang relihiyon karon sa kalibutan moingon nga walay nahitabo, dili tinuod na nga nabanhaw si Jesus, dili tinuod nga namatay siya. Apan ang early Christians maunay mensahe nga si Jesus dili patay, nabanhaw. Verse 34, walay usa kanila nga nakulangan. Kining daghang kaayong grupo. Wala sila nagutuman. Kadtong may mga uma o mga balay nagbaligya niini. Og ang halin gitugya nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles ngadto sa tagsa-tagsa sumala sa ilang gikinahanglan. So, sila mahatagon. So, ang gihatangan lang katong nagkinahanglan. Ato usab nga makita sa Bible nga dili po gusto nga kita tapulan nga kung kaya nimo maghulat ka lang hatag, dili usab. And then verse 35, og ang halin gitugyan niya, verse 34, 36 I should say, og mao nga si Jose usa ka Levita nga taga Cyprus, sa in English Cyprus. Kining islang Cyprus, layo ni sa Jerusalem. Sa barko pa ko sa unang panahon. Gikan kami sa Italy, paingon kami sa Lebanon, kining island nga Cyprus or Cyprus diri naa sa among wala. So, and si Jose usa ka Levita nga taga Cyprus nga ginganlan sa mga apostoles og Bernabe. Sa ato pa ang magdadasig, mibaligya sa iyang uma og ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. So, si Lucas, si Dr. Luke naghatag usa sa mga example nga usa ka Kristohanon nga nasudlan sa Espiritu Santo. Nabati niya nga daghang naggutuman sa ilang mga kauban. Iyang gibaligya. Wala miingon nga ang tanan niyang kabtangan nagbaligya siya aron nga makatabang. So maunay epekto sa tao nga nasudlan og Espiritu Santo sa mga sumusunod ni Jesus sa unang panahon. Wala sila mahadlok, adunay unity, maampuon sila og mahatagon. Mituo man sila nga ang blessing, ang ilaha, ilang yuta, ang sweldo, trabaho, ang dollar nila, gikan sa Ginoo, dili ilaha. So ilang gitugyan sa mga apostoles aron nga matagan. Naayo bang mga tawo nga moingon nga kini ang gi-practice sa mga early Christian nga sila komunista? Dili ni komunista. Ang komunista, bote pasabot nga ang imuha, ako ana, kami bahala. Maunay nahitabo sa China sa 1949, 50, 58. Nagutuman ang mga tao daghang patay tungod kay gikuha sa gobyerno ang ilang yuta. Pero kinsa may nadato lang ang mga miyembro lang sa komunista. Sila yung dato ang mga tao nga minilyon nagutuman, daghang nangamatay. Nakaadto kami sa Cuba nga komunista. Gutom ang mga Cubans. Wala, kadaghanan nila walay makaon. Ang mga doktor nila, ang sweldo, $30 a month. So maunay mahitabo sa komunista. Apan ang unang mga Kristohanon, mga disipulo, apostoles, wala sila magtudlo og komunista. Kaya ang komunista walay mahimo, gulo lang ang maangkon, kundili ang gitudlo sa mga disipulo nga ang atong
blessing panalangin nga gikan sa Ginoo ato ning i-share, ato po ning ibahin-bahin sa mga tao nga pobre, nga gakinahanglan. So mao giingon nila nga walay nagutuman sa ilang panahon tungod kay nagtabang-tabang sila. Unsa may buhaton nato karon? Unsa may reaction? Unsa may impact sa atong kinabuhi ni ining mga bag-ong Kristohanon? Mao ba ni imo ug akong nakita karon sa mga Kristohanon nga mutabang? Magampo kita. Amahan namong langit noon, daghan salamat niining panahon nga kami makatuon nga among nahibaw-an ang Ginoo nga ang unang mga Kristohanon sila maampuon, sila adunay unity, panaghiusa, ug sila mahatagon. Ginoo, hinaot pa unta nga imong tuktukon ang among tagsa-tagsa ka kasing-kasing aron nga kami musunod nga na kanimo. Tudloa kami Ginoo unsaon sa pagsulti may tungod sa good news, sa maayong balita nga ikaw lang ang makaluwas kanamo. Ginoo, pasaylua kami sa among mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.